Go! Nama o rin nakabahog tik-tik. Uy, awas. Busina. Uy, dump truck style man iya ha. Long time no see. Pondo. Lainag tama ning kalag-kalag aftershock effect. Uy, mura maging daot-daot ko. Pero mintim da kong busog sa kaon. Bidabi? Okay ra. Kayang wala mo gamay ang akong sawa. Pero time pa. Asan mga tao? Asan magtao diri sa bayan? Wala may tao diri? Napatay, maulagi niya akong ginaingon ba? Kuyog, nagabaan to sa sigpangawat o biko sa simenteryo. Patay na. Tuluragay kapaingnan na atong tawhana ba? Igit? Kung wato mag-igit, nalimot o ginhawa ba? Na, kung wato malimot o ginhawa, patay. Dakpan to. Mapreso ka! Hala! Agoy! Hala! Patay! Uy! Yawasa sa buang o nakamotor naman. Hala, gagaraan tuwana. Ya, yawasa tirada oy sinso tirada man ang paandar siyang motor. Go! Nama o rin nakabahog tik-tik. Uy, awas og busina oy dump truck style man iya ha. What's alert? Anawa na jud nimbangking na gid ang buang o bisa daghang tao. Patay wa na. Disgrasya gid tawaan na ba? Gaw tapang gaw. Wasa uy unsa man kagaw bidri gaw. Ay ko kunagaw katong motor kay bago pa to. Namulyawas. Pagdali dia gaw. Na. He, wasa pud nimo uy. Unsa man ka bangon diha? Maksudnya okay ra ka? Okay ra kay ikaw gahi pa mangkukos mo to. Diha ra sila nalugi si Muha kay perti kang gahia. Gani, kinaon graba ba? Pero time pa mo ni mong bagong motor gaw? Oh. Tuwas asa man ni nakuha? Sa minteryo hinalad ni didto. Ang tugra ka. Murag kala ko gitsura tanawa ora unsa na? Ay, saway ati bago pa na. Ya gaw, by the way, musta man imong kuan? Kalag-kalag aftershock effect. Mao gay ikaw lami na po kay ikaw biko ba? Mao gali lami na po ikaw biko jud. Basig na mga bahaw biko sa silingan ba? Mao gali. Ay sa dapat ni sa tawag. Hello. Gaw kinsam to gaw? Buang nga. Ning tawag to amigo sa una katong long hair ba? Asa to ba? Buang ka to naka Raider 150 na gud karon? Katong naka ga-exarin 125 sa una? Oh, kato. Katong gitawag nila boy banking ba? Kato lagi? Oh. Ngano di ay? Padtuon daw ta sa ilaha bay. Magunsa man? Ambot lang basig na ay apay bahaw-bahaw ditong biko ba mga on bula-bula na pud kumaon ani ron. Tara. Tawasa ani gaw uy. Ni adyan na nyawa ay. Bay. Sa tawagan bi murag di naman ni mao. Oh gani kasagbutana na. Hello boy. Yawasa asa naman inyong balay nga. Kasagbutan naman ni diri. Ay yawasa wa man kagaingon nga naa di ay ka diha. Sige, buat to mi diha. Tara gaw, Tara dito gaw. Pula gaw ina gaw. Yate kuno ni ugahas kon ton lanoy. Yawasa na po di, nasa murag na salaang na puntaan ni gaw ba? Tawagi ko. Wala gi signal oh. Na, wagi di ay. Ani. Padayon tayo sunahan na. Ta. Ay nai, tawo mga tara ta. Uy, tama. Gaw. Pwede ko mangutana si Muha gaw? Unsa magaw? Kadumdum mo anang balay ni katong lunghir ba katong boy banking ba? Oh, kadomdom pero kinahanglan na pag naibayad gaw. Trabaho agaw makwartahan ang puntaan ni. Kwarta gini. Pero sige lang kay basig bula-bula tarog taon dito ba? Bawi. Gutom ra ba kayo? Pila man po'y bayad gaw? 100 ko gaw. 100 ra? Yawasa, sige. Nya gaw asan pud may maagi ani? Kabantay ka anang kanto sa anang kasada gaw. Kanang nay Diya, pawala na ba? Pawala. Diha may maagi. Oh, diya mo agi. Dayon? Dayon mahatag na po kag 100 gaw ba kay layo-layo para bato ilaha. Na. Tan-ahawa na po ni gaw oh. Klaro kay ba murag ipungwartaan ra ta? Luwasa ni oy. Di sige oy. Hutna lang ti kag bayad oh. Itudlo ng balay anong tawa nag-asa na dapita. Kita ka ng balay green gaw. Kanang green og pintal? Oh, kanang green pintal ba?
Mo na ilaha? Mao na ilaha. Wala naman na ikaw. Ka-animal ka laming. Sa takuhan ni mo ba nga ka-dool naman na anak? Tara na. Iwaasa ka mo rin eh. Palay ni pari ka. Mao ni pre. Hey! Ayo! Hey! Oy, pre! Oy. Kumusta? Okay na kaayo. Sabay, sabay. Ay, kaon dira. Bitaw pre kay dugay na tungo nakita ba no unsa Gali. Kaon ba? Sabay kahaon ba, oy? Gipaari ta mo dire, kaya ko'y pakita niyo ang sit-up sa kong reader. Nakagold tanan all ang tawa. Ay, awasay mo rin eh. Mga ipari sa mo adi ay. Makur na akong gipaari, grabe. Man mo nalipay ana, o nakagold tanan. Grabe yan. Sige pre, nalipay kami dako pre. Nalipay, pre. Sige, igol na tanan. Lipay kami pre. Ikaw na sa ligid pre. Bus, meron tong kita oh, magka-gold na gina imong motor ba? Pila man na? 6. Imo ni 100. Gods. Sayang na tong kwartang imong gihatag oy. Unsa di ka may magwala tayo diri oh. Sarap dito kwarta dia. Mura magwala ta sa nibig, kalag sa minteryo. Katong kwarta nga atong gihatag sila, ha fake man to. Dire ginato may bawaan ba kung asa ang mga fake na tong amigo. Once na natin mga fake na amigo, di na ta na magpadaol sila ha. Hindi na ta na mo palayo para malayo ta sa disgrasya.